Hebrehanon 4:12 nagaingon, ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok ng gamhanan. Labi pang mahait sa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalawog espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Segundo Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanlulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. That's in Proverbs 3:1. For length of days and years of life and peace, they will add to you. That is verse 2, Proverbs 3. In Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. Aging pangandam sa itong kaugalingon alang ning atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. The next few moments will be devoted to silent prayer, the objective of which is to make sure that we will be filled with the Holy Spirit as we approach the Word of God. So gikinahanglan ang atong hilom nga pagampo sa tag-satag sa nato nga naimutangan, kay kini magahatag kanato privacy of the priesthood and makes the option of confession possible if necessary. So hinganlan nato ang atong mga sa nga nabuhat ni adlaw ang tuning gayuna sala sa una-una sa dila o sala ba nga makita, kay kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios o sa ato kanang ikumpisal na to sa tubangan sa Dios pinagis paggamit sa 1 Juan 1:9 nga nagasulti sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us unto all unrighteousness. Therefore, let us pray. Magampo ta. Amahan mo nga langit na nagpasalamat kami kanimo sa makausapa niya kami sa imong pagtudlo kanamo, sa imong balang pulong nga mo ay magahatag kanamo og dugang pa nga mga kamatuoran o mga kahimanan alang sa among pagkinabuhing espirituhanon. Nagaampo kami nga ang Espiritu Santo tudlo kanamo, tudlo kanamo nga sa usto nga pagtuon niining imong mga kamatuoran karon. O nagaampo kami nga tangtangon ni mga babag sa among nauna. Kami nagapunting lamang diya sa imong igatudlo kanamo niining adlaw king tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among manluluwas. Amen. Once again, we are here in good health. I hope you are. Naabta sa pagka-skill, natin sana pangisip, gipabuhi pagkita ning atong lawas, nagaginhawa pa kita, all because of God's mercy, love, courtesy, and grace of God. Dili kita takos niini, dili kita takos pabuhi o napan ang grasya sa Diyos nagalihok na rin sa atong kinabuhi. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Why? Because it is grace. Padayon kita sa atong gitunan niining topic nato nga great power experiment. Now, ang 1 Juan 1:9 nga atong gigamit ni padugay, 1 John 1:9, akong balikon, pamulong kining maong bersikulo. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins
and to cleanse us from all unrighteousness. Now, kining 1 Juan 1:9 nga bersikulo, mao kini ang labing una nga pagsangkap sa Dios alang kanatong mga magtotoo, the most basic provision for us, because without it we will never be able to experience the power that the Lord Jesus Christ left to us here in this world. Kaya sa iyang pagbiya, sa iyang pagkamatay dito sa krus, may biya siya, o iyang gibilin kining maong gahom. Gibilin niya, ngari ka na itong mga magtotoo. O sa ato lang ginaingon nga ang great power experiment, matuod o tinuod, kini kay gipamatuod. It has been proven ni Ginoong Hesukristo samtang dinhi pa siya sa atong kalibutan. Now, but God's arch enemy kini si Satanas, dili siya buot nga kita mo pahimos nining maong gahom. Tungod kay buot lagi niya ang mga magtotoo nga mahimong miserable, mahimong makaluluoy ang kahimtang sama kaniya. Kay miserable man si Satanas, ingon nga arch enemy nga kaaway sa Dios. Mao ni iyang estado, o siya labing miserable kina makaluluoy ang iyang kahimtang, o ang prinsipyo lagi nga itong ibarugan, misery loves company. But siya muduhig sa as many people nga iyang madani, nga iyang kahigon ba, iyang danihon nga mahimong miserable. Now, okay, mutukbil ta karon ni ining usa sa mga doktrina nga kinahanglan ato kining atong katunan gyud maayo nga silsil sa atong panumduman, ingon nga mga magtotoo. I'm talking to you as a believer, ha? Dili kini angay sa mga dili pa magtotoo. Now, alang kanimo nga di pa magtotoo, gidapit ka sa salmot o nini appeal nining atong Bible study nga ang gikinahanglan nimo una mao ang pagsud sa plano sa Dios. Kung saan yung pagsud sa plano sa Dios, mao ang unang lakang sa usa ka tawo. Ang tanang tao ning kalibutan na kinahanglan mo abot siya ning ang unang lakang nga mao ang pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga iyang personal nga manluluwas og Dios. Sa diha nga imong tuhuan siya nga imong manluluwas, diha musud ka sa plano sa Dios. Ug ikaw makaapil na niini nga tong pagtuon sa pulong sa Dios nga alang kini sa mga magtotoo. Kung ikaw mudawat ni Kristo, niini gayong gutlua, ikaw a potential winner. May kahigayunan ka na nga mahimo kang mananaog niining kalibutan na. Okay? Kaya ang tanang mga dili magtotoo, dili man sila mananaog, mga pildiro naman silang daan. O nga, ang Diyos dili buot nga ang tao mahimong pildiro. Ang Diyos, in fact, niya na sa iyang declared will sa Diyos, I am not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Dili buot ang Diyos nga na malaglag bisag usa. Ang iyang kaubuton mo nga ang tanan unta maluwas. Apan ano man nga dili man tanan maluwas. Tungod kay naa sila kaugalingong kabubuton. Mupili sila nga di magpaluwas. So ikaw nga mupili, muhimog desisyon sa pagpili sa tugon o mando sa Dios. Tuuhi si Ginoong Hesukristo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Na sa mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, dili na nato hinimo-himo. Di nato na binuhat-buhat, kundi ato ganang gibase sa kamatuoran, pulong sa Dios, kini atong gibasihan.
Mao nga sa dihang ikaw mo pili sa mando sa Dios, mutuo kang Ginoong Hesukristo, ikaw musud na sa plano sa Dios. Huwag ikaw mahimong bag-ong binuhat. Huwag ikaw makasalmot nining ato karong gisgutan nga bililhon kayo kinilabot kini sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Okay? Padayon ta. So, ato kining tukwilon kini usa sa mga doktrina, personal ug impersonal love. Now, unsa may diferensya ning personal ug impersonal love? Kining personal love, gugma kini nga atong maugman sa dihang kita nagapadayon na sa pagtuon sa pulong sa Dios, maugmad ang atong gugma ngadto sa Dios. Mao gyud ay una gyud ang atong gugma ngadto sa Dios. Kay nabi tayo bersikulo nagaingon nga we love God because He first loved us. See? Siya may niyo naghigugma nato ato pong unsa suklian ang iyang gugma. Mao na nga ang gugma nato ngadto sa Dios ingan lanig personal. Personal. Ang personal love gitumong kinis pipila, like una natong tumong nato sa gugma mo ang Dios. Okay? O well, apil na kining personal love ngadto sa atong mga hinigugma, atong kapika sa kinabuhi, atong asawa, atong bana, atong mga anak. Okay? Personal love kana. Okay? Naiping mga pinili. Okay? O kantong impersonal love, itandi kini sa impersonal love, mao kini ang gugma na nga bunga ka na sa imong paghigugma sa Dios. Ang paghigugma na nimo ngadto sa ubang tao, sa tanang tao gani. Impersonal love is love for all mankind. Why pili? Magwapo ba siya? Malaksot ba siya? Obnoxious ba siya? O good and nice person ba siya? Why pili? Okay? Why pili sa na panit nimo, sa diin kagikan, sa maka puti ka ba, yelo ka ba, o sa imong bulok, sa imong panit? Why pili? Mo naigingan lang impersonal love. Okay? Now, unsa man ito paggamit kini impersonal love? Mo na isunod nga pangutana. Si Ginoong Hesukristo misulti sa pag-ingon, love your enemies. Higugmaa ang imong mga kaaway. Apan unsa man ito pagbuhat nini? Di ba mo ni sagad na itong katunan sa mga basic doctrine nga higugmaa ang imong mga kaaway. Kung naay mo sagpa nimo sa pikas nga aping, ihatag pong pikas sa aping. Ug naay mo bato kanimong bato unsa imong isukli o ibaos, dili bato kundi paan. Ng pangutana, mahimo ba nimo na karon? Okay. Ato kining tukbilon kini. Our Lord Jesus Christ said, love your enemies. Pero unsa ang malagi nato pagbuhat nini? Ang tubag, impersonal love. Mao na atong gisgutan lagi, impersonal love. Pinagi sa paggamit sa pulong sa Dios. Mao kini espirituhanon na manguning bahin, dili na ni tawanon. So kung imong gamiton ang tawanon sa pag-aplikar niya ng gingog, higugmahang imong mga kaaway, di magsilbi. Kaya sa prinsipyo din ang solusyon sa tao, dili solusyon. Ang solusyon na sa Diyos may tinuod, matuod nga solusyon. Sa in English pa, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Muna nga, kung nato na ning i-apply ka ng love your enemies, we do this by paggamit na ng impersonal love. Pinagi sa paggamit sa pulong sa Diyos, spiritual means. Okay? So don't forget God's word. We love Him because He first loved us. No,
atong gamiton na sabtong 1 John 1:9, 1 Juan 1:9, aron kita makasod sa atong dapit nga giandam sa Dios, dapit nga may gahom sa Dios ang ginganlan nato operational divine dynasphere. Alang sa mga bag-o pa nga nagasunod ning atong Bible study, ang buot pasabot sa operational divine dynasphere, mao kini ang royal palace sa matag usa ka magtotoo. This is the royal palace. Mao ni normal nga dapit nga puy-anan sa tanang mga magtotoo. Ug kini, by the way, dili nimo ni kaplagan sa dapit o sa nadia. Aniya sa atong una-una pangisip. Isi, sa ako nang gina paklaro kanimo na the Christian life is a mental attitude life. Dili sa pangisip, dili sa atong una-una. Dili na ani mo makita. You see? Na diha sa imong hinunta bagul-bagul na diha. Mo na diha ang divine dynasphere. Puy-anan ka na sa mga magtotoo. Again, the Christian life is a mental attitude life. So we should never forget God's word. We love Him because He first loved us. So, aron kita makasud sa divine dynasphere operational, then magamit kita dayon sa 1 Juan 1:9 nga prinsipyo. Now, ang Espiritu Santo lamang mao'y balik na to ngadto sa divine dynasphere if we allow Him to take us in the divine dynasphere. Unsa to pag tugot sa Espiritu Santo makita dan-on ibutang sa sud sa divine dynasphere unsaon? Well, pinagi sa pagpapuno sa Espiritu Santo kanato, feeling of the Holy Spirit. Punan kita Espiritu Santo. Ambot pasabot sa pagpuno sa Espiritu Santo ang laing at nga niini mo ang pag kinabuhi nga way gihambin ni Musa. You see, you are filled with the Holy Spirit kung wa kay gitinir gihambin nga sa diha kanimo. Ang itong paggamit lagi sa 1 John 1:9. Ang Diyos, yun sa maniya pagpakita siyang gugma. Ngari ka na itong mga tao. Yun sa. Well, ang gisulti sa John 3:16, Juan 3:16, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have everlasting life. God demonstrated His impersonal love by sending His Son to die for us on the cross. Mao to'y gugma sa Diyos nga gipakita nga rin ka nato. Mao bitaw nga sa panahon nga ang tao mo sa likway, mo dumili sa tanyag sa Diyos tungod siyang gugma kanimo tao. Ug imo ka ng balibaran, imo ka ng isalikway, imo ka ng dumili, then imong ginsulto ang Diyos sa iyang maksimum nga gugma nga gitunol, gidulot nga na kanimo. Iyang gitanyag kanimo. Mao ka ng kung imong isalikway ang iyang tanyag, that is the unpardonable sin. Sa ka na nga di na mapasaylo. Okay, ato ka nang ipaklaro pa later on. Okay. 1 John 4:10, 1 Juan 4:10. And this is love. We love Him because He first loved us. Di nato angay ni kalimtan. We love Him because He first loved us. 1 John 4:10. Ang 1 Pedro 3:18 po nagasulti. For Christ also suffered once for sins, the righteous for the unrighteous. He was the Lord Jesus Christ
ang pangutana, how was he able to go through his suffering at the cross? Yun sa maniya. Yun sa man paglahutay ni Ginoong Kristo sa paglampos ngadto sa iyang pag-antos. Lampos siya dito sa cross. Answer? Okay. Pinaagi sa gahom sa Dios ang great power experiment nga mao ang atong topic. Remember, pinahanglan hinumduman nato kitang tanan nakasalat ug nakabsan sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. No one is righteous. Not one. No, not one. Si Ginoong Jesucristo nagpabilin siya nga unsa pagkamatarong, hingpit nga pagkamatarong. We are totally helpless about our salvation. Wa tayo mahimo sa itong kaugalingon, sa pagluwas sa itong kaugalingon. Wa gid tayo mahimo. We cannot do anything to be saved except to decide to accept our Lord Jesus Christ full payment for our sins. Iyang gibayaran, iyang gilukat ang atong tanang mga sa hingpit nga paglukat. Full payment. So, what ang mahimos itong kaugalingon sa pagluwas sa itong kaugalingon, gawas lamang sa paghimog desisyon, pagdawat sa full payment ni Ginoong Jesucristo na iyang gihimo dito sa cross. Faith alone in Christ alone. That's the only way of salvation. Pagtuo lamang kang Kristo lamang, maula ka na ang bugtong pagi sa kaluwasan. Now, ang pulong sa Diyos pasalig sa atong kaluwasan by faith alone in Christ alone, not by good works. Unsay gisulti sa Efeso 2:8-9. Sa in English, I hope na memorize na sag-o na nimo kini. We have been saved by grace through faith. This salvation is not of ourselves. It is a gift of God, not of works, lest any man should boast. Dili lagi sa mga maayong binuhatan, lest any man should brag, magpahambog. We are totally depraved, meaning we cannot do anything about our salvation. Depraved. We are totally helpless. Hingpit kita nga way mahimo sa itong kaugalingon. Only the Lord Jesus Christ is the way, the truth, and the life. John 14:6. Now, ang atong Ginoo gilansang dito sa cross na inumdum ka, unsang orasa siya gilansang og sugon, alas 9 buntag. Gilansang nila, gibitay nila, padupa nila si Ginoong Jesucristo. Gikas alas 9. Nga pag-abot na sa alas 12, ang atong Ginoo misyagit, amahan ko, nganong gibiyaan mo ako. Father, why have you abandoned me? Apan duhara bagyo yung isang pit. Diyos ko. Ano yung mingon siya, duha ka Diyos? Diyos ko. Kaya unang Diyos nga mahan. Ikaduhang Diyos nga anak. Kay si Ginoong Jesucristo, Diyos man. Mingon siya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo, nganong mo manog di man ninyo. Ang mo tungod kay usara ka Diyos. Mo ka na nganong gibiyaan mo ako. It was God the Father who imputed all of our sins to Christ. Siya, ang Diyos gawan mo may bukbuk, may may ho, may bukbuk, may butang sa tanan itong mga sa dito kang Ginoong Jesucristo mo itong misyagit si Ginoong Jesucristo nga nung gibihan mo ako kay napuno naman siya sa atong mga sa puno na siya gihimo siyang sa bisag wa siya lamot sa. Now, it was God the Holy Spirit's omnipotence nga mao'y nagasustinto, nagapalahutay kang Ginoong Jesucristo
nga iyang matapos ang iyang misyon sa dihang misyagit na gyud siya sa katapusan, mingon siya tetelestai. Ang sabot pasabot sa tetelestai, Hebrew word which means it is finished, tapos na. Mo'y hinungdan nga kita nagatuon ni ining uluhan nga great power experiment. 1 Peter 3:18, for Christ the righteous also suffered for the unrighteous. He was put to death. Gipatay nila siya in the flesh, but made alive by the Spirit. Ang iyang lawas, ilang giunsa, gipatay, apan na himong buhi pinagi sa Espiritu Santo. Well, namatay siya spiritually. Spiritual death mo ay nakaluwas natong mga tao, dili itong iyang physical. Although, ang tuyo sa physical death niya mao ang pagkabanhaw. Apan ang spiritual death, mao itong, ang buot pasabot yun sa spiritual death, mao ang total separation of man from God. Total separation. Siya na itong higayon nga, sige na si Kristo nag-aagi na itong spiritual death niya, total ang iyang pagkabugto sa iyang relasyon sa Diyos. You see? Tungod lang sa atong kahimtang sa pagkamakasasa. Now, Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Ang atong Ginoong Kristo, inumdum ka samtang siya nagabitay sa krus, mingon siya, giuhaw ako. Usa kadto sa iyang mga statements, the 7 statements of Christ. I thirst. He bore our sins. Iyang gipasan tanan natong mga kasalanan. He patiently took all the insults, the beatings, the slappings, tanang mga pagbugal-bugal nilang gihimo. Ilang gisangpa, gikulata, gibunalan, gihampak, gipakawawan, ilang giludan, tanan nga mga insulto ilang gihimo sa imong Dios. Now, he died twice. Kaduha siya mamatay. Spiritual o physical. Namatay si Ginoong Kristo on the cross spiritually. Mao kadtuigingan lang to. Substitutionary spiritual death. Manong substitutionary man. Tungod kay siya ay puli. Kita magudon tayo lansang dito sa cross. Apan siya ang may puli. Siya ang milukat. May voluntaryo siya. Aron dili kita mo ilansang dito. Mao ka na ang nakaluwas kanato. Apan kini, of course, mao ninitabo nga iyang gisakripisyo katong tanan tungod sa atong mga sa. Okay? Apan katong pahitabuan, dili ito makaluwas. Ang buot pasabot, dili ito makaluwas. Makaluwas lang kung imong tuhuan. Na. Mao ni bottom line din igalang nagpaminaw ni ini. Kung imong dawaton kadtong gibuhat ni Kristo dito sa krus, pagdupa, paglansang, pagpamatay, pagpasakit, dili ito makaluwas. Okay? Mao to ang iyang provision. Nasabot ka? Provision lang to sa Dios. Ang iyang nga ikaw mo tuo. Yan ang provision niya. Nga namatay siya dito sa cross, tungod ug alang sa imong mga sa. Sa dihang imong tuhuan na, imong dawaton si Ginoong Kristo nga mo imong manluwas. Diha, luwas ka. Naklaro ba nimo na? Mo ka na ang pagpaklaro sa Espiritu Santo kanimo higala. Ikaw na luwas, maluwas, sa dihang mutuo ka sa gibuhat ni Kristo dito sa cross. That was spiritual death. Again, that was the substitutionary spiritual death
nga giagi ani Ginoong Kristo nga mo'y makaluwas nato. Makaluwas. Okay? Kung imong tuhuan, ayaw ginakalimtin. Unya, namatay po siya physically. Human siya ang pagkamatay. Spiritual, may banos dayon ang physical. Dili mahimo nga physical mo muna kamatay. Musunod ang physical. O kini ang tuyo ng physical death to be resurrected when sa dihang siyagit si Ginoong Kristo, Amahan ko, sa imo mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Now, ang substitutionary spiritual death ni Ginoong Kristo dito sa krus, maura ko to'y bugtong solusyon sa atong real spiritual death. Ang tanang tao, paminaw, ang tanang tao nga mahimugso nining kalibutan na, gi-declare nga physically alive but spiritually dead. Okay? Nga, no? Tungod nga kita napahiran sa original nga sa nila sa atong unang mga ginikanan. Kaya ang formula nga sila si Adan o si Eva gihukman. Tungod niining formula, Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Sabi ni Saya, ang original nga sa ni Adan, dugangan pagkanas kinaiyang makasasa, equals. Ang resulta, spiritual death. Total, hingpit nga paghimulag sa tao, gikan sa Dios. I hope na klaro nimo kana. So, ang substitutionary spiritual death ni Ginoong Kristo dito sa krus maoray bugtong, di man bugtong solusyon sa atong real spiritual death. Maura ka na ipaging kita mahibalik ngadto sa Dios. Naputol manggod ang relasyon sa tao ngadto sa Dios, gumikan sa gibuhat sa atong original nga mga ginikanan. Og si Ginoong Kristo maoy unsa, mao nagingan na nato mediator, siya na ang tigpataliwala. Tinamay pagkahimulag, kanang nahimulag ang tao gikan sa Dios. So, si Ginoong Kristo nga may voluntaryo nga mo'y mubayad sa atong mga sa. Unsa to'y bayad sa? Anara ba yung versikulo? The wages of sin is what? Death, kamatayon. But si Ginoong Kristo, may pataliwa, may pataliwa, okay? Mediator, tali sa tao sa Diyos. So, He is the bridge now. Nga ikaw makaadto na balik sa Diyos, relasyon mo sa Diyos, sa dihang imong dawaton, tuuhan si Ginoong Kristo nga imong personal nga manluluwas sa Diyos. Kaya, muwagi ka niya na as the mediator, mauli ka, mahimo ka ng unsa, bagong binuhat, mahimo kang anak sa Diyos, ang imungan ilista na dito sa Lamb's Book of Life, ikaw kanang timbrihan na sa Espiritu Santo, ikaw mahimo ng sakop sa rayanong panimalay sa Diyos, ug tanan hatagan ka pas kinabuhing wala na katapusan. All of those. Okay? So therefore, to be spiritually alive, aron kita mabuhi spiritualmente, kita gikinahanglan nga mataw pag-usab. Unsa gisulti diya sa Juan 3:3 o Juan 3:7, gawas kung ang tao magpakatao pag-usab, dili siya makakita sa ginharian sa Dios. Klaro man na kayo. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Now, ang solution therefore is faith alone in Christ alone. Mao ka ng klaro kayo. Why laing pagi nga ikaw may langit? Kinirang pagi ha. Muna gingon sa kong amigo, sayon naman di ay. Sayon naman di may langit. Sayon kaya ang Diyos, dili buot nga ang tao maglibog. God's solution to our atong kahimtang nga mga makasasa, nga
maura si Ginoong Jesucristo. Jesus Christ is the only solution, the way to heaven. Kung siya gisulti niya sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Nanaklaro na kayo. Ako mao ang agianan. Ako ang dalan. Ako ang kamatuuran. Ako ang kinabuhi. Why makaanto samahan? Nana, why makaanto samahan? Gawas kung pinagi kanako ni Ginoong Jesucristo. John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:36, he who has the Son, Ginoong Jesucristo, has life. Ano sa manang life? Eternal life. But he who does not have the Son does not have life. Hinunua, the wrath of God abideth on him. Ano sa manang wrath of God? Kasuko sa Diyos. Actually, kining wrath of God din, himo kini ang linaw sa kalayo, ang impyerno. Christ died spiritually to bring us to God. Namatay siya spiritualmente, aron kita dadon ngadto samahan. Okay? Ang krus, where a person is crucified at Bible times, was their capital punishment. Kadtong giyan ba ni Ginoong Jesucristo? Mao to'y gibuhat sa mga Hudiyo. Nga mo to'y ilang capital punishment sa panahon sa Bible times. Okay? Ang atong Ginoong Jesucristo na matay diha, aron siya mo'y muda kanato ngadto sa Dios. Remember, the righteous, the Lord Jesus Christ is the righteous for the unrighteous. Kita ang unrighteous nga mga tao. Sa dihang mutuo ta kang Ginoong Jesucristo, He will bring us to God. Dadon kita ngadto sa Dios nga mahal. Now, ayaw gini kalimti. From now on, ayaw na ni kalimti. Juan 14:16. Si Ginoong Jesucristo mingon, I am the way. Ako maong dalan. I am the way, the truth, ang kamatuoran. Ako ang kinabuhi. Why makaanto sa amahan, gawas kon pinaagi kanako. Why laing mediator, gawas lang kang Ginoong Jesucristo. Paklaro na to kana. No one is saved by being baptized, by being so and so sa mga buhat nila diha nga luhod kagikan sa pultahan ngadto sa altar, mag-isak na sa mga kamot, unsa pa, by inviting Christ into your heart, unsa pa, daghan, isa sa mga kamot. Now, yan itong tulisan nga dito sa kiliran ni Ginoong Jesucristo samtang gabitay siya sa cross. Unsa man yung pag-isa siyang kamot ni gilansang mga duha ka kamot. By being a member of a church. Unsa man yung pagkaluwas kung member of a church nga itong panahon na wa po may simbahan. So, atong gamito ng atong unsa pagpinsar niini. Ang kaluwasan is only by faith in Christ. 1 Peter 3:18, for Christ also suffered. Now, toon, akong balikon ragutong. Giingon nga, invite Christ into your heart. Now, why is this? Inviting Christ to your heart, not salvation. Or it's not the means of salvation. Nga naman. Ibawa ka nga, no? Tungod kaya nga itong kasing-kasing deceitful. Ano may binisayang deceitful? Maling lahon. I think that's right. Bisayan. Again, salvation is grace. Grasya ang kaluwasan. Ephesians 2:8 and 9, balik ko na ito ka na. Pagbat-bat ka ni mo, matsil-sil gina ni mo. We have been saved by grace through faith. Pagto. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God. Gasa sa Diyos. Not of works. Na,
Dili sa mga binuhatan, not of works, lest anyone should boast. You see, sa diha nga motuo ka kang Ginoong Jesucristo, you are saved forever. Hangtod na ka na sa kahangturan. Mamakag pag walang Diyos. Diyos na nagpasalig na. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Muna iyang pasalig. Na mamakag pang Diyos. Bagkakon ba ang Diyos? He keeps His word. He is truth. Kamaturan. So, 1 Peter 2:24, who Himself bore our sins in His own body on the tree, that we, having died to sins, etc., etc. Now, Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Leviticus 1:3, a burnt offering represents propitiation. Katong ilang gibuhat ba sa karaang panahon, the Old Testament times, maghalad sila. Mo ito'y nag-representar sa pagpapa sa itong mga sa. During the time of the Jews, a sacrifice who was blemished and unclean was blasphemy. A sacrifice had to be unblemished and clean. Now, why mancha? Why dili madawat? So a sacrifice had to be unblemished and clean, limpyo. That's an analogy. Usa ka na kapag kaamgid kang Ginoong Jesucristo, siya namatay sa cross nga unblemished and clean. Why sa? Why mancha sa Ginoong Jesucristo? Samtang miyanto siya sa cross. Ang Leviticus 1:3, animal offerings, a burnt offering represents propitiation. When our Lord Jesus Christ died at the cross, sa diyang namatay siya sa cross, all our sins, ang tanan ta mga sa kaniadto, sa karon ug sa umabot pang mga adlaw, were paid by the Lord Jesus Christ in full. Total yun. Hingpit. Sin offering. So why do some people still do some kind of penance and sacrifices? Anong buhat pa man sila niya na? Is that not an insult? Kinahuman na. Siya lang ang buntong nga unsa. Halad si Ginoong Jesucristo. Psalm 22:3, you are holy, God the Father. God has perfect righteousness. So He had nothing to do with sin. Wa gyud siya labot sa. God says, I am a perfect God. Hingpit ako nga Diyos. Ang plano sa Diyos, ang paagi sa Diyos, ang tuyo sa Diyos, ang kabubuton sa Diyos, perfect. Thus, we need to know all this in God's Word. Gikinahanglan natong pag-kat-o niini. Okay, ang balikon, God's way, God's plan, God's purpose, God's will are perfect. Thus, we need to know all this in God's Word. Kinahanglan ng itong pagkat-o niini. Now, atong dugang gamay may tungkol itong substitutionary spiritual death ni Ginoong Jesucristo. Ang spiritual death ni Ginoong Jesucristo, usa kadto kagingan lang judicial spiritual death. Imputation. Now, kining word nga imputation, ikan kini sa Latin nga pulong imputare. Imputare meaning to reckon, to charge. To charge. Mura ba pasanginlan, kaya mo na imputation. Now, doon ay duha ka kategorya sa imputation. Real o judicial. Ang real, mo ka na ang pag-charge, pasangil. Ang judicial, ang but pasabot na yung judicial, meaning imputed to somebody because it is just. Makatarunganon. It is just. Pagpasangil niya na. Okay? Now, what is real imputation? Then, all people are spiritually dead, although physically alive. Mo na real imputation.
The justice of God, ang justisya sa Diyos, mo impute, mo charge under the principle of antecedent. Ang sabot ng antecedent. Well, ato ning ubaros Binisaya, gipasangin lang ng daan o ni antecedent. In judicial imputation, the omnipotence and justice of God, ang iyang pagkalabang makagahong ang justisya sa Diyos, nagapasangil sa atong tanang mga sa of all people ngadto kang Ginoong Hesukristo. Na unsa man ang gi-impute, unsa man ang gi-charge. Well, ang atong mga sa. Well, 2 Corinthians 5:21, God the Father made our Lord Jesus Christ, who knew no sin, to be sin on our behalf. Gihimo siyang sa tungod sa atong kahimtang. Hebrews 4:15, for we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses, but was in all points tempted as we are, yet without sin. Why sa? 1 John 3:5, in him there is no sin. Our Lord Jesus Christ was calificado to go to the cross because he had no sin. Wala siya mga sa. No. Unsa man gyud hinungdan nga siya nahimong kalifikado, qualified to be the Savior. 5 ka mga butang nga nahimong kalifikado nga gituman kining maong mga requirement nga mahimo kang manluwas. Una, wala siya original sin ni Adan. Wala siya unsa kinaiyang makasasala, old sin nature. Wala siya makabuhat bisag gamayng sala. Okay? Sinless. Ikaupat, siya ra ang bugtong sakop sa kaliwatan sa tao nga hingpit. He was the only perfect member of the human race. O ang ikalima, he possessed perfect righteousness, hingpit nga pagkamataro. Kining 5, mao ni nakahimong kalifikado kang Ginoong Kristo nga mahimong manluluwas. Napangutana ko nimo. Na may mga grupo nga nag-angkon nga mga manluluwas kung itong ilang mga founder o kung saan na diyan. Pangutan na sila, nagatuman ba sila niining 5 ka-qualification sa inyong ta? Requirements, prerequisite na mahimo kang manluluwas. Pangutan na sila. Wa ba sila original nga sala ni Adan? Wa ba sila mapahiri? Wa ba sila kinaiyang makasasa? Wa ba sila makabuhat og sa? Hingpit ba silang sakop sa kaliwatan sa tao? O ang kalima, unsa? Naa ba sila hingpit nga pagkamatarong? Mauna, pangutan na sila. Okay. Diha sa atong gihisgutan kini mahitungod unsay gi-impute, unsay gi-charge. Ang atong mga sa kita maoy gitumong ni atong mga sa tanan gihuho, gibubo, unsa gihansak ngadto kang Ginoong Kristo sa Dios nga mahal. Mao kadtong kahimtang ni Ginoong Kristo na matay siya espiritualmente. So our Lord was qualified to go to the cross because he had no sin. After we get saved, human ta maluwas, God imputes His perfect righteousness to us. Oh, okay. Niya pa yun sa kabutangan. Gawas na ito kung gisgutan ni mo, unsay metabo ni mo ining dawat ni mo kang Ginoong Kristo. Ikaw at agag kinabuhing walay katapusan, eternal life. Ikaw timbrihan sa Espiritu Santo. Ang sabot pa sa timbre, itimbrihan ka nga ikaw gipanag-iya ka na sa Dios. Wa na makapanag-iya nimo. You are owned by God. Mao na timbre sa Espiritu Santo. Gawas pa niya na ang imong ngaan unsa gimarka na. You are now written in the Lamb's Book of Life. Mao na pamatuon nga ikaw kalifikadong mupuyo dito sa langit uban sa Dios hangtod sa hangtod. Niya unsa pa? Suluban ka sa pagkamatarong sa Dios. Suluban ka.
Nga ang Diyos mo tanaw ni mo, dili ka na condemn, di ka na judge, kundi na matarong na. You are already righteous before His eyes. Ug kanang hingpit nga pagkamatarong, gisulob na diha kanimo. So, diha nga suluban ka sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios, diha nimo. Atong madawat kining the following: justified. You don't have to pay your sin debt. Okay, we become the object of God's personal love. Okay, tumong nata sa personal gugma sa Dios. We receive daily, adlaw-adlaw, sa gilinganlan og logistical grace support. Unsa man ning logistical grace support kini? Pagkaon, bisti, atong pamilya, atong trabaho, atong mga sakyanan, atong balay, all these are na belong kini sa logistical grace support. Unsay tuyo aron kita makalahutay sa pagpuyo ning kalibutan ug makapadayon tas pag-alagad sa Dios. No, kining logistical grace support para ni sa tanan, magtutuo ka man o di, both gihatagan ang mga di magtutuo niini aron sila makamgo ng kinigikan sa Dios o gihatagan sila og kahigayunan nga maluwas. You see? At sa pagkaluwas nila og mamatay na lang sila, wa sila ipaglahutay sa pagpuyo ng kalibutan na. Muna, logistical grace support sa Dios. Kining logistical grace support gikan sa Dios alang ni sa tanang mga magtutuo, spiritual ba o carnal ba nga mga magtutuo. Okay? Diya sa Juan 1:12, we have the right to become children of God now that we are saved through faith in Christ. Now, din hiuna kita muhunong sa atong pagtuon ni ug ato kini padayon. Gidapit kagyapon nga mga padayon sa pag uban ka nato, pag-apil ning atong tuon sa pulong sa Dios aron atong mapupo pagdugang mga kamaturan ug kita madugangan sa atong kalig-on sa atong pagtuo ngadto sa atong Dios ug manluluwas. Let us pray. With our heads bowed and our eyes closed, let us dedicate the closing moments of our Bible study through the YouTube and Facebook to those of you who are without Christ, without hope, and without eternal life. This is a moment in your life. Takna kini sa imong kinabuhi. No matter what you think, bisag unsa imong ginahuna, no matter what you believe. It is a moment of consideration. Hinuktuki kini. It's a moment to put everything out of your mind. Think about the Lord Jesus Christ. Think about His person. What does all this mean? Unsay bot pasabot sa Christianity? Christianity is Christ. It's a relationship with God through Christ. There is only one way to have that relationship. The scripture says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Works, mga binuhatan, all the works that you can do have nothing to do with your relationship with God. Ngano? Because you are a sinner. Because you are not perfect as God is perfect. Because His perfect righteousness has to reject unrighteousness, and you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, that's where Christ comes in. That's how important He is. Because He is the only one who can present you faultless before God. How does He do that? Well, He went to the cross. He went to the cross for only one reason, to die. Pagpakamatay. Pagpakamatay, alang kanimo, higala. To die for every member of the human race. He did not care whether people rejected Him or not. He died for them. That's God's grace. His absolute grace. And what does that mean?
What does that mean for him to die for all of us? That means that while he was hanging on the cross, God the Father imputed all our sins, all the sins of mankind to Christ. He took all of your sins upon himself. And when he did that, he paid the penalty for all of those sins. He paid the penalty demanded by God for sin. Sin is spiritual death. Ang sa pagkamatay ng spiritual nun, Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, when the scripture says, God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish, but have eternal life. So believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niya ng unsa kadakong kaluwasan pinagi sa imong bugtong anak nga imong gihatag kanamo. May God the Holy Spirit challenge us to execute the unique spiritual life just so we can attain the capacity stage in the glorification of you. This we ask in Jesus' precious name. Amen.